Nangalukat ang mga dagkong kahoy sa Kabacan, North Cotabato tungod sa kusog nga ulan nga adunay dalang kusog nga hangin. Samtang usa ka resort sa Antipas, Cotabato gibanlas usab sa baha. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Nakasinati og kusog nga ulan, inubanan sa kusog nga hangin nga daw bagyo ang Kabacan, North Cotabato. Tungod niini, nangalukat ang mga dagkong kahoy ug naguba ang pipila ka atop sa mga balay. Gilayong gimando ni Mayor Herlo Guzman Jr. ang Quick Reaction Team sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpahigayon o clearing operation. Nagbayanihan usab ang mga residente sa barangay Katintuan sa pagpanlimpyo sa palibot. Palayon usab ang monitoring sa MDRRMC sa Pulangi River sa posibleng pagtaas sa tubig. Samtang sa Antipas, North Cotabato, Gilunopan ang usa ka resort. Epekto sa walay puas nga pag-ulan sa lugar. Hinungdan sa pagbaha sa Humayan nga may padulong sab sa Bulwang Spring Resort sa Barangay Malatab. Ang kanhi blue water nga swimming pool nga gikan sa tubod na himong color tsokolate tungod sa mga lapok nga gikan sa basakan. Mao kini ang pinakaunang higayon nga gibaha ang maong resort so kanya nag-abli kini sa maong lugar. Samtang ang low pressure area gawas sa PAR ana sa 1,195 kilometers east sa Mindanao. Gilaumang mo padulong kini sa west-northwestward o northwestward ug musulod sa nasod karong hapon o gabii. Posible usab kining mahimong tropical depression sulod sa 48 oras ug tawagong Bagyong Tonyo. Busa lauman ang kusog nga mga pag-ulan sa mga lugar sa Davao Region, Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Agusan del Sur. Samtang kini kaduol kini nga low pressure area sa ato ang nasod or particularly dinhi sa Mindanao padulong Visayas, makahatag pud kining mga pag-ulan tungod aniyang trough kining mga cloud extension ining low pressure area. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.